Ang diyang kadasig mga isunan, nakita na mo nga katulid sa Rojas, bisag kuan-kuan na idang motor, dado idang bata, duha ka kari, okay siya mga isunan. Among nalabyan, tapos among inan nga, diri Brad, okay ra, may ko may problema. Tapos kadto pong dito sa Bagong Silang, si brother, kauban, duha sila, ng apas, nagsirinit mi dito, di na kalimtan ang iyang libuhat. Pero sa ato nga pagtawhanon mga iso, nagmagunaw na ta nga mo-question siya, ngano man nga gikuha man si Brother Joyce nga nagbuhat man tana sa bulaton. Pero kung atong masabtan magkisunan sa Ecclesiastes 3, ang tanang panahon sa kalibutan na kita gihatag sa Ginoo. So bisan pa og sa panahon nga mag-amping ta sa itong kagalingon, apan ang Ginoo na gani mo kuha mga iso, managingon nga andam-andam yun ta sa itong kinabuhi kay ang panahon nagsunod, matod pa diha nga may panahon sa pagkatao, may panahon sa pagkapatay. Sa ito pa, kung tao na tamang isunan, nagsunod na yun ang kamatayon sa itong likod. So mo ni, kanta na lang yan eh. Brother Joyce, langit na magkita ni. Ining kalibutan nga atong gipuy ang napuno sa mga problema o kasakitan. Kanusa tahan matapos ang tanan, mga pangutangan sa imong mga katawan. Diyos nagamhanan sa tanan, ikaw gikinahanglan sa among suliran, bisan maluya man ang among pagtuo, ikaw gihapon ang among Ginoo. Ang atong suliran, kung uabot man ang Diyos, mao'y makasulbad sa tanan. Ihampo mo lang ang tanan, siya andam mutabang sa kalisdanan. Diyos nagamhanan sa tanan, ikaw gikinahanglan sa among suliran, bisan maluya man ang among pagtuo, ikaw gihapon ang among Ginoo. Wala Ginoo ang among kahuyan, ug sa kanunay ikaw mag-auban. Diyos nga gamhanan sa tanan, ikaw gikinahanglan sa among suliran, bisan maluya man ang among pagtuo, ikaw gihapon ang among Ginoo. Diyos
agamhanan sa tanan. Ikaw gikinahanglan sa among suliran. Bisan maluya man ang among pagtuo, ikaw gihapon ang among Ginoo. Ikaw gihapon